Tulo sa dugang nagpositibo sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo anaa magpuyo sa Barrio Luz. Duha kanila naka-home quarantine. Subay nini mihangyo ang mga opisyal sa barangay sa Department of Health na ilang ilain ang duha ug ang pamilya aron ilang mamonitor. Samtang pabiling gipahugtan sa mga otoridad ang pagpatuman sa lockdown sa maong barangay. Ani ang live report ni Marie Dumabok. Fem? Yes, giangkon sa mga barangay opisyal sa Barrio Luz nga gipaabos sa kun adunay tulo sila ka mga residente sa maong Barrio Luz ang nagpositibo sa COVID-19 niadtong Abril 7 ug Abril 11 hinungdan nga Abril 7 pa lang gipaubos na sa total lockdown ang maong barangay kung sitio sa patera sa maong barangay aron kini ilahag yung mismong mamonitor. Hinungdan nga grabe ang ilahang pagtanaw kalabot sa maong sitwasyon sa maong Barrio Luz. Ang una, usa ka 68 anyos nga lalaki nga may sakit ng daan, way travel history. Sa gimong contact tracing sa miaging Sabado na suta nga ang iyang kapuyo, 67 anyos nga wa usab travel history, positibo sa COVID-19. Positibo sabang best friend ni patient number 1, lalaki, 59 anyos, usa ka driver sa pampubliko nga sakyanan. Mato di Barrio Luz Kapitan Ronilio Saba, nga ang unang pasyente na admit sa tambalanan, apan ang dugang duha anaalang sa ilang mga panimay, gihome quarantine. Gahapon nagpatabang sila sa dakbayan sa Sugbo sa tinguha nga ma-isolate ang duha og pamilya niini. Gikan sa sitio nga giulagway nga sikit-sikit ang mga balay. Gusto yun kami isolate yun na sila ma'am. Ikuha ang gili sa among community. Kaya daghan yun kayo makatag naman kayo. Itong sa gahig o di must stay at home. Ang situation sa ilang family, gamay nga balay, daghan kayo na muyo. Masilingan is mag-abot na lang ang portahan. Goal karon kay since as per protocol sa DOH ma'am kung asymptomatic daw ang nagpositive, home quarantine ang i-advise. Pero knowing the kanang situation sa area ba nga ang mga balay dugol kaayo, very congested. So lisod jud kaayo ang idea nga home quarantine. Hinuon giabagan dayon sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang mga mulupyo sa sitio nga apektado sa lockdown. Simple kay ba kay mga tao gahig kay umang grabe na ang sitio. Nga mo ni pinakadako ng mga sitio. In fact ang population da ni about yun og 10,000 ka individuals. Grabe kay mo pa magno pakiluoy gyud gani mga please stay at home lagi mo gyud ato ang best way pa di na ta mo extend. Mo ni siya ang naigo, mo ni ang gi-lockdown karon sa PNP ug ang DOH. Ang sitwasyon nato mo ni ang mga balay. Walay grabe ka sikit-sikit gud siya. More or less 800 ka pamilya. Apan gibalibara ni Mayor Edgardo Labella ang hangyo sa mga opisyal kay angayan silang musubay sa protocol sa DOH. Mupadaog 160 ka mga sakong bugas ang dakbayan aron masiguro nga adunay igong makaon ng gatusan ka mga pamilya nga apektado sa total lockdown. Dugang mga pulis ug mga kawani sa City Health Office ang gidestino sa dapit aron mobantay sa gibinabanang napulo ka libo ka mga tao nga nagpuyo sa sitio Zapatera. We just have to abide. Although we wanted to do something more, considering it's lockdown, the city government has decided to provide at least for the next 8 to 10 days. Samtang nihatag og 10,000 ka testing kits ang Cebu City Government ngadto sa Department of Health kaganihang buntag. Ug ang 8,000 sa 10,000 ka mga testing kits nga gihatag sa Cebu City Government ngadto sa DOH ang alang sa Cebu City Health ug ang 2,000 diini ang alang sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga Sub-National Laboratory. Gipasabot ni Labella nga makahimo na og mass testing diha sa Cebu City ilabi na alang sa nagpadayon nga pagpahigayon sa contact tracing. Motabang niini ang Cebu City Health ila kini ihatag ngadto na sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga Sub-National Laboratory alang sa pagproseso ug sa pagpagawas na unya sa resulta sa maong mga testing. Thank you so much, Marie Dumabok, sa imong live update.